Usa ka motor rider ang patay sa giingong drag race sa Libungan, Cotabato. Samtang patay ang misis o kritikal ang mister nga sakay sa sidecar diyang nabanggaan sa mong motor rider. Ano ang report ni Abby Caballero? Patay ang motor rider nga si John Lloyd Calawigan sa giingong drag race sa National Highway sa Barangay Sinawingan sa Libungan, Cotabato pasado alas 12 sa udto niadtong Pebrero 24. Nadamay ang magtiayon nga sila si Genevieve Villela ug Florante Villela nga sakay sa sidecar human sila nabanggaan sa maong motor rider. Patay ang misis samtang kritikal ang kahimtang sa mister niini. Migula sa investigasyon sa otoridad nga ginasubay sa motorsiklo ug sidecar ang National Highway padulong sa direksyon sa Midsayap, Cotabato. Asa anaa sa unahan ang sidecar ug gasunod ang motor nga ginamaneho ni Calawigan. Nabanggaan matod pa sa motor ang likod nga bahin sa sidecar. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang mister sa dalan samtang ang misis niini naipit sa kilid kinsa nakaangkon og serious injury sa lawas nga nagresulta sa iyang kamatayon. Dead on the spot sab ang motor rider human natumba og nalampos ang ulo sa sementado nga kalsada. Sa sobrang bilis po kasi hindi na siguro mahawi bigla pabalik. Kasi nag-overtake siya. Ang sasakyan hindi nasa likod siya ng tricycle. Kaya hagip talaga po. Sa karon padayon ang investigasyon sa otoridad sa insidente. Gani karong semana magbuhat matud pa og mga lakang ang LGU aron malikayan ang samang hitabo. Lagyan po ng checkpoint. Every barangay na madaanan ng drag race. Samtang mihatag na sabog financial assistance ang LGU sa banay sa mga namatay ug samdan sa hitabo. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.